Karon, uban sa sermon nga giuluhan, ang simbahan di ang espiritu ug ang pangasaunon, mingon dali nga ri. Magtuon kita sa pulong sa Dios. Sa laktod nga pagasulti, ang Biblia kay usa ka propesiya. Taliwala kanila, sa Revelation chapter 22, si Apostol Juan nakadawat sa pagpadayag sa isla sa Patmos. Iyang nakita nga sa katapusang panahon, adunay usa ka simbahan di ang espiritu ug ang pangasaunon magtigom sa tanang katawhan. Kung dili kita moadto ni ana nga simbahan, dili kita makadawat sa tubig sa kinabuhi. Busa, aron makadawat sa tubig sa kinabuhi, kinahanglan natong pangitaon ang espiritu ug ang pangasaunon. Karon, atong pangitaon kung unsang matanga sa simbahan, diin ang espiritu ug ang pangasaunon mingon, dali nga ri. Atong ablihan ang Revelation chapter 22 verse 17. Atong tanawon ang chapter 22 verse 17. Ang espiritu ug ang pangasaunon mingon, dali nga ri. Ug ang tanang nakadungog paing na usab, dali nga ri. Duol ka mong giuhaw ug kantong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Busa, katong dili moadto sa espiritu ug sa pangasaunon, dili makadawat sa tubig sa kinabuhi, dili ba? Sa diha lamang nga kita moadto sa espiritu ug sa pangasaunon, makadawat kita sa tubig sa kinabuhi. Kadtong wala makahimamat sa espiritu ug pangasaunon, ug kadtong wala motuo sa espiritu ug pangasaunon, dili kayon makadawat sa tubig sa kinabuhi. Palihog, hatagig pagtagad ang katapusang hangyo nga gisulat sa Dios sa katapusang chapter sa libro sa Revelation. Unsa pa ang naisulat sa verse 18? Ako, si Juan, nagpasidan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga aniya nining libroha. Sa laing pagkasulti, ang mga pulong sa propesiya sa Biblia. Ang magdugang nini, unsay may tabo kung atong dungagan ang usa ka butang? Dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gisgutan nining libroha ug ang magkuha sa mga panagna nga aniya dinhi. Sa ato pa, kung atong kuhaan ang mga panagna nga gikan sa pulong sa Dios, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug ang iyang bahin sa balang syudad nga gisgutan dinhi nining libroha. Sa diyang ang espiritu ug ang pangasaunon mingon, dali nga ri, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Unsa nga mga pasidaan ang mosunod? Ayaw pagdugang ug bisan unsa, makadawat ka ug mga katalagman. Nagpasabot kini nga dili kita makadawat sa kaluwasan. Dugang pa, ang magkuha sa mga panagna, kuwaon sa Dios ang iyang bahin sa gingharian sa langit. Sa ato pa, kuwaon sa Dios ang iyang katungod sa pagsulod sa gingharian sa langit. Busa, dili gayud nato usabon ang pulong sa Dios. Dili ba angay natong mahibaluan ang may tungod sa espiritu ug sa pangasaunon nga miingon, dali nga ri sa kuha og dawata ang tubig sa kinabuhi, aron makadto kanila og mangayo sa pulong sa kinabuhi? Ang tanan nagkauyon nga ang espiritu maong Dios Amahan nga adunay dagway sa lalaki. Apan, may tungod sa pangasaunon, ang ubang mga tawo moingon. Ang pangasaunon mao ang mga balaan. Dili bang pangasaunon nagrepresentar sa simbahan? Dili bang pangasaunon anay gisimboluhan o girepresentar? Dayon, kinahanglan natong pangutan-on kung kinsa ang girepresentar sa espiritu. Ang espiritu maong matuod nga Dios. O kinsa ang pangasaunon? Nini nga verse, ang pangasaunon maong pangasaunon sa Dios, Espiritu Santo. Sa simpleng pagasulti, gitawag nato ang Dios Espiritu Santo nga Amahan, dili ba? Nan, kinsang natural nga mahimong pangasaunon sa Dios Amahan? Siya ang Dios Inahan. Apan, tungod kay wala nila kini panumbalinga, padayon ang pagtungha sa mga kontradiksyon. Mao kini ang hinungdan nga ang mga simbahan karon napakya sa pagbaton sa hingpit nga pagtuo sa Dios Amahan o sa Dios Inahan.
Kung wala si Kristo mayanhi sa ikaduhang higayon dinhi sa kalibutan, walay usa nga makaabli sa Biblia o makahubad ingon nga kini naisulat sa Revelation chapter 5, dili ba? Busa, karong adlaw, kinahanglang mahibulaan nato ang espiritu ug ang pangasaunon nga nagaingon, dali ngari ug adto sa ilaha. Karong panahona, daghang simbahan ang napakya sa pagsabot sa Dios Inahan ug naghimog daghang sayop nga interpretasyon. Apan, dili bang Biblia nagtudlo kanato nga aduna kitay dili lamang Dios Amahan? Apan, anapay laing bala nga binuhat, kini nagtudlo kanato may tungod sa Dios Inahan. Kung kita modol kaniya, makadawat kita sa tubig sa kinabuhi. Sa katapusan, kini modala kanato pag-usab ngadto sa kinabuhing walay katapusan, dili ba kini tinuod? May tungod nining butanga, ang Dios naghatag kanato og tin-aw kaayong pagtulon-an. Atong tan-awon ang libro sa Genesis chapter 1 verse 26. Genesis chapter 1 verse 26. Unya mingunaw sab ang Dios. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sa simpleng pagkasulti, ang pulo nga buhaton mahimong pulihan sa pulo nga magbuhat. Gibuhat sa Dios ang tanang butang sulod sa unom ka adlaw. Ug sa ikaunom nga adlaw, gisulti sa Dios kining mga pulo nga. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Dili ba naisulat sa Biblia, buhaton nato ang tao? Kung usa lamang ka Dios ang nagbuhat sa tanang butang, dili ba mas tukma ang moingon, buhaton nako ang tao? Apan, ang Dios mingon, buhaton nato ang tao. Atong basahon pag-usab ang verse. Buhaton nato ang tao. Nagingon ba ang Dios, buhaton nako ang tao? Ang Dios mingon, buhaton nato ang tao. Unya, unsang sunod niyang gisulti? Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Mga igsuon, ang termino nga nato ug atong padayon nga nagabalik-balik. Kinahanglan natong hatagan og pagtagad kining mga ekspresyon. Siyempre, ang Dios kaybalo sa kalainan, tali sa singular nga nako o sa plural nga nato. Apan, wala kini gipahayag sa Dios nga, buhaton nako ang tao. Buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Mga igsuon, ang Dios dili masayop. Makaingon ba kita nga kini sayop? Unsay gingon sa Biblia sa Revelation chapter 22 verse 18? Kini naisulat nga dili gayud nato dugangan ang bisan unsa sa Biblia o kuhaan ang bisan unsa gikan niini. Kung atong tanawon ang mga propesiya sa Dios nga walay usbon, atong mapamatud-an nga ang Dios naglungtad ingong plural nga porma nga nato, imbis sa singular nga porma nga nako. Atong tan-awon pag-usab ang verse 26. Unya mingunaw sab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, kinsa ang gibuhat sa Dios? Lalaki o babayi, sama sa iyang dagway. Ang Dios mingon, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, o gibuhat ang lalaki o babayi. Unya, ang lalaki o babayi mao'y mga kopya sa dagway sa Dios. Dili ba ang lalaki gibuhat pinagi sa pagkopya sa Dios nga adunay dagway sa lalaki? Dili ba ang babayi gibuhat pinagi sa pagkopya sa Dios nga adunay dagway sa babayi? Ang tanang mga tawo nagtawag sa Dios nga adunay dagway sa lalaki nga Dios Amahan. Kini tungod kay ang mga tawo gihatagan og kinabuhi pinagi sa Dios nga magbubuhat.
Wala nato basta lang gitawag na amahan, ang Dios nga walay rason. Unya, ang babae nga dagway sa Dios, kinahanglang tawgon nga Dios inahan. Busa, unsay gingon nini sa Revelation chapter 22? Ang espiritu gang pangasaunon, miingon, dali nga ri. Unsay bot ipasabot nini, ayaw pag-adto sa bisan asa, ug ayaw patintal. Kinahanglan nga moadto ka sa dapit, diin anaa ang espiritu ug ang pangasaunon. Kini nahisulat, ang espiritu ug ang pangasaunon mingon, dali nga ri. Kung ang mga tawo moadto sa dapit, din ang Dios Amahan ug Dios Inahan nagpuyo, makadawat sila sa kinabuhing walay katapusan ug sa gingharian sa langit. Tungod kay makadawat man sila sa kapasayloan sa mga sala didto, ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan nagtawag sa mga tawo sa pag-anhi. Apan, karong adlaw, bisan tuod ang Biblia nagtudlo kanato, bahin sa Dios ingong nato, ang mga tawo namugos nga adunay usa lamang ka Dios ug sayop ang pagsabot sa Biblia. Dugang pa, sa dihang magwali kita mahitungod nini, ilang ginaisip kini nga irihis. Anong ang pagtuon sa Biblia, giisip nga irihis? Tungod kay dili kita kinahanglan mag-usab bisan unsa, kinahanglan natong tun-an ang tanan. Makapasubo nga sila na puno sa mga kontradiksyon. Mao nga kung atong pangutanon sila sa mga pangutana sa Biblia, sila moingon. Katong daghan ang naibalang bahin sa Biblia, mga irihis. Dili ba Genesis ang unang libro sa Biblia? Unya, unsang katapusang libro? Kini mao ang Revelation. Ang Dios naghimo ug usa ka hingpit nga sumpay tali sa unang libro ug sa katapusang libro. Sa Genesis chapter 1, gitawag sa Dios Amahan ug ang Dios Inahan ang ilang kaugalingon ingon nga nato. Ug sa Revelation chapter 22, sila nagpakita ingon nga espiritu ug ang pangasaunon nga miingon, dali nga ri sa simbahan nga nagatuo sa Dios Amahan ug sa Dios Inahan. Busa, girecord sa Dios kining tanang mga pulong sa Biblia ug miingon, ayaw gyud usba ang nahisulat dinhi. Sa niining paagiha, gipukaw kita sa Dios sa dalan sa kinabuhing walay katapusan ug sa dalan paingon sa langit pinagi sa mga pulong sa tubig sa kinabuhi, dili ba? Sa dihang pangutanon ng mga tawo, nganong gitawag nimo ang Dios Amahan? Wala sila mahibalo sa rason apan simpleng motubag. Ang Biblia nagtawag kaniya nga Amahan. Kung moadto ka sa simbahan, muingon ka, brother, palihog duol dinhi sa makadiyot. Sister, nay nanawag nimo. Dili ba nagatawag kamo sa usag-usa, mga brother ug sister? Kini nga mga termino, dili lamang mga titulo. Sila adunay katuyuan sa Biblia. Adunay mga terminong amahan, inahan, brother ug sister. Asa nato magamit kini nga mga termino? Dili ba kini gigamit sa pamilya? Gitawag nato ang matag-usa nga brother ug sister tungod kay managsuon kita. Dili gyud nato kalimtan kini nga punto. Kitang tanan mga miyembro sa langitong pamilya nga adunay usa ka amahan ug usa ka inahan. Nan, kini ba nga mga pagtulun-an hinimo sa Church of God? Mga igsuon, dili ba angay natong pamatud-an kini pinagi sa Biblia? Atong tanawon ng Hebrews chapter 8 verse 5. Chapter 8 verse 5. Ang gibuhat nila ingon nga mga pari usa lamang, unsa kini? Kakopya o anino niadtong atuwa sa langit. Nakita ni Moses ang langitnong templong Jerusalem o gihimo ang tulda sumala sa sumbanan nga gipakita didto sa bukid. Nan, ang kalibutanong dapit nga labing balaan lamang ang kopya og anino niadtong atuwa sa langit? Dili gayud. Ang kalibutanong sistema sa pamilya mo'y usa-usab ka kopya og anino sa langitong sistema sa pamilya. Ang rason nga gihimo kini sa Dios sa niining paagiha ay gusto niya nga atong maamguhan ang dili makitang mga butang sa langit pinagi sa sistema sa pamilya dinhi sa kalibutan. Dili ba ang tanang kalibutanong mga pamilya adunay amahan? Dili ka mahimong amahan tungod lang kay tigulang na ka.
Dili ba ang titulo nga amahan magamit ra sa mga anak? Bisan ko ng usa ka tawo 50 o 60 anyos, dili sila mahimong amahan o inahan nga walay anak. Dili ba kini tinuod? Ang mga titulo nga amahan ug inahan gigamit sa ilang mga anak. Busa, ang usa ka pamilya naglangkob sa amahan, mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye. Kinsa pa ang ana didto? Kinsa ang naghataw kinabuhi sa mga anak? Kinahanglan adunay inahan. Atong tan-awon ang Hebrews chapter 12. Atong tan-awon ang verse 8. Kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kung dili mga anak sa gawas. Ang atong mga tawhanong amahan, nagkastigo kanato o gitawod ta sila. Dili ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong unsang matanga sa amahan ang anaka nato? Espirituhanong amahan aron makabaton kitag kinabuhi. Sa mga aduna kitay pisikal nga mga amahan, sa atong pisikal nga mga pamilya, kinsa ang anaa sa langitong pamilya? Ang Biblia, klaro nga nagpukaw kanato nga ana ay langitnong amahan. Kung kita moadto sa gingharian sa Dios, atong makita ang orihinal nga itsura sa Dios Amahan o sa Dios Inahan nga nag-ingon sa Genesis chapter 1, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Sa mga adunay pisikal nga amahan, adunay espirituhanon nga amahan. Ang amahan dili termino nga atong magamit sa trabahoan. Ginagamit kini sa balay. Ang sistema sa pamilya sa kalibutan, kopya og anino sa sistema sa pamilya sa langit. Atong kumpirmahon nga adunay mga igsuon sa langit sa mga adunay pisikal nga mga igsuon dinhi sa kalibutan. Atong ablihan ang 2 Corinthians chapter 6. Atong tanawon ang chapter 6 verse 17. Busa ang Ginoo nag-ingon, bulagi sila og paglain gikan kanila. Ayaw kamo paghikap sa hugaw ug dawaton ko kamo. Ako mahimong inyong kinsa siya, amahan, ug kamo mahimong akong kinsa man kita, mga anak. Sa English nga Biblia, ang Dios klaro nga miingon, kamo mahimong akong mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye. Kinsa nag-ingon nini nga mga pulong, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang Biblia nag-record nga ang Dios nag-ingon niini nga mga pulong. Ang Dios mao ang atong amahan ug kita iyang mga anak nga lalaki ug babaye. Kini naisulat nga ang Ginoo nga labing gamhanan misulti nini nga mga pulong. Sa mga adunay mga amahan, mga anak nga lalaki ug babaye dinhi sa kalibutan, aduna usab espirituhanong amahan, espirituhanong mga anak nga lalaki ug babaye sa langit. Mao kini ang hinungdan nga gitawag nato ang usag-usa nga brother ug sister sa simbahan. Kini tungod kay kitang tanan mga anak sa Dios, dili lamang isip titulo. Kini mao ang mga pagtulunan sa Ginoo nga labing gamhanan. Nan, kung ang pisikal nga pamilya naglangkob og amahan, mga anak nga lalaki ug babaye, kinsa pa ang kinahanglan nga anaa didto? Kinahanglan adunay inahan. Sanglit sila maoy kopya og anino nga atuwa sa langit, kinsang kinahanglan nga atuwa usab sa langit. Kung walay inahan sa langit, ingon nga realidad, ang inahan dili gayud mabuhat dinhi sa kalibutan nga kopya og anino. Atong tanawon ang Galatians chapter 4 verse 26. Sa Galatians chapter 4 verse 26 kini naisulat, apan ang langitong Jerusalem, Jerusalem nga ana sa langit. Dili ulipon og siya mao, kinsa siya? Ang atong inahan. Mga igsuon, kini dili limitado sa Korean nga paghubad. Kini gisulat nga sama nini sa tanang bersyon sa Biblia, sa orihinal nga Gregong Biblia, sa English nga Biblia, sa Arabic nga Biblia, o sa French nga Biblia. Kinsa ang klarong gipakita sa Biblia nga aduna kita? Ang langitnong inahan. Apan, ang mga simbahan karon namugos. Ang simbahan nga mito sa Dios inahan kay irihis.
Mga igsuon, kadtong magdugang og bisan unsa sa Biblia, makadawat og mga katalagman ug unsay may tabo niadtong mukuha og bisan unsa gikan sa Biblia? Ang paglimod sa Dios Inahan nga naisulat sa Biblia pareha sa paglimod sa pulong sa Dios. Busa, kuhaon sa Dios ang ilang katungod sa pagsulod sa gingharian sa langit. Gipakawalay bili nila ang pulong sa kamatuoran. Mao kini ang hinungdan nga sila mitalikod sa kamatuoran sa Biblia. Ang Biblia klarong nagpamatuod nga adunay espirituwal nga inahan. Lisod ba sabto ng pulong nga atong inahan? Kini naisulat, apan ang langitong Jerusalem dili ulipon ug siya mao ang atong inahan. Ug ang revelation nga gisulat ni Apostol Juan may kalabutan nini nga Jerusalem. Atong pamatud-an kini pinagi sa libro sa Revelation chapter 19. Revelation chapter 19 verse 7. Maghugyaw og maglipay kita ug daygon nato ang iyang pagagamhanan. Kay miabot na ang panahon sa kasal sa nating karnero, kinsa ang andam na? Ug andam na ang iyang pangasaonon. Nagpadayon kini. Gipasulob siya sa bisting lino nga sulaw ang kaputi ug limpyo. Ang lino mao ang maayong binuhatan sa katawhan sa Dios. Dinhi, nakita ni Apostol Juan ang kasal sa nating karnero. Apan kinsang ana sa nating karnero? Siya adunay pangasaonon. Kinsa kining pangasaonon sa nating karnero? Si Apostol Juan interesado kaayo. Ang mga simbahan karon nagtudlo nga ang pangasaonon sa nating karnero sa libro sa Revelation mao ang mga balaan. Apan kinsa nakasaksi nini nga pagpadayag? Gipadayag kini kang Juan ang minahal nga tinun-an ni Jesus. Og si Juan usab usa ka balaan. Kung ang mga balaan mao ang pangasaonon, si Juan unta moingon, "O, ako ang pangasaonon." Apan, gusto niyang makita ang pangasaonon sa nating karnero nga nagahangyo nga ipakita kaniya kung kinsa ang pangasaonon. Mupadayon kita sa chapter 21. Pinagi nini, atong mapamatud-an nga ang mga balaan dili ang pangasaonon sa nating karnero. Sa Revelation chapter 21 verse 9, kini naisulat. Unya midol kanako ang usa sa pito ka anghel nga nagdalag pito ka panaksan nga puno sa katapusang pito ka katalagman. Miingon ang anghel, "Dali ngari, ug patanawon ko ikaw sa pangasaonon sa nating karnero." Ang anghel miingon kang Juan, "Patanawon ko ikaw sa pangasaonon sa nating karnero." Si Juan balaan, apan ang anghel gipatanaw kaniya ang pangasaonon. Uban pang mga balaan gawas kang Juan, sumala sa ginapamugos sa mga simbahan karon. Kini nagpakita nga sayop ang pagpamugos nga ang pangasaonon mao ang mga balaan. Dinhi, ang Dios magpakita sa pangasaonon sa nating karnero ngadto kang Juan. Atong basahon pag-usab ang verse 9. Unya midol kanakong usa sa pito ka anghel nga nagdalag pito ka panaksan nga puno sa katapusang pito ka katalagman. Miingon ang anghel, "Dali ngari, ug patanawon ko ikaw sa pangasaonon sa nating karnero." Unya gigamhan ako sa espiritu ug gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kayong bukid ug ipakita kanako ang Jerusalem. Kinsa? Ang balang syudad nga mikunsad gikan sa langit ug gikan sa Dios. Ang nating karnero adunay pangasaonon, iyang asawa. Dinhi, kini nag-ingon, ang pangasaonon ang asawa sa nating karnero. O sa Revelation chapter 22, kini nag-ingon, ang espiritu ug ang pangasaonon. Parehas ra ang ilang gipasabot, di ba? Pareho nga mensahe ang gipahayag sa lahi nga paagi. Ang anghel miingon kang Juan, "Patanawon ko ikaw sa pangasaonon ug ipakita kaniya ang Jerusalem nga mikunsad gikan sa langit." Sa Galatians chapter 4 verse 26 kini naghiskot sa langitnong Jerusalem. Ang langitong Jerusalem dili ulipon ug kinsa man siya, siya ang atong inahan. Busa, ang espiritu nagrepresentar sa Dios Amahan nga adunay dagway sa lalaki, ug ang pangasaonon nagpasabot sa Dios Inahan nga adunay dagway sa babaye. Karong panahona, ang tanang katawhan kinahanglang mudagan ngadto sa lugar diin ang Dios Amahan ug Dios Inahan nagtawag kanila. Asa ang Dios Amahan ug Dios Inahan? Kinahanglan mahibal-an nato kung diin sila aron makadto kanila, dili ba? Asa man ang Dios sa katapusang mga adlaw? Ang Dios anaa sa Sion. Atong tan-awon kini nga senaryo.
Sa Psalm chapter 132 verse 13 kini naisulat. Gipili sa Ginoo ang Sion kay buot siyang mopuyo didto. Unsa man ang iyang gitinguha, iyang puloy-anan. Sa simpleng pagkasulti, gipili sa Dios ang Sion isip iyang balay, kay buot siyang mopuyo didto. Kini mo ang akong puloy-anan. Mopuyo ba siya didto sa makadiyot? Kini mao ang akong puloy-anan hangtod sa kangturan. Gusto ako nga magpuyo dinhi. 영원히 쉴 곳이라. 내가 여기 거할 것은 이를 원하였음이로다. 하나님께서 Tungod kay gipili sa Dios ang Sion, ug buot siyang mopuyo didto. 하나님께서 Asa nagpuyo ang Espiritu ug ang pangasaonon? 계시니까 성령과 신부가 Nagpuyo sila sa Sion. 어딥니까? Busa, unsa ang atong madawat kung kita moadto sa Sion? Kita makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Sa diya lamang nga kita moadto sa Sion, makadawat kita sa kapasayloan sa mga sala ug kaluwasan. Ngano man, 하나님도 kinsang nagpuyo didto? Ang Sion, mao ang lugar di nagpuyo ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan. Kinahanglan kitang moadto sa lugar diin ang Espiritu ug ang pangasaonon nagsulti kanato sa pag-anhi, pagbuhat sa kabubuton sa Dios ug pagtuman sa propesiya sa Dios. Atong tan-awon pag-usab ang verse 13. Ipili sa Ginoo ang Sion kay buot siyang mopuyo didto. Kini mao ang akong puloy-anan hangtod sa kangturan. Gusto ako magpuyo dinhi. Hatagan ko ang Sion sa tanan niyang gikinahanglan. Busgon ko ang iyang mga kabos, ipasangyaw ko sa iyang mga pari nga ako muluwas, ang iyang katawhan mag-awit o magsinggit sa kalipay. Didto himon ko nga gamhanang hari ang usa sa mga kaliwat ni David. Didto patunhayon ko ang paghari sa akong pinili. Pakaulawan ko ang iyang mga kaaway apan muswag og mulambo ang iyang gingharian. Ang Sion tinuod nga puno sa grasya. Gipili sa Dios ang Sion ug mihatag sa panalangin sa kaluwasan ug kinabuhing walay katapusan. Wala nay laing lugar diin gisaad ang kinabuhing walay katapusan. Mopadayon kita sa Psalm chapter 133. Psalm chapter 133. Pagkaayog pagkanindot, kung magkayo sa pagpuyo ang katawan ingon nga mga igsuon. Sama kini sa bililhon nga lana nga gidihog diha sa ulo ni Aaron, og midagayday ngadto sa iyang mga bungot, og midaligdig sa kwilyo sa iyang sutana. Sama kini sa yamog sa bukid sa Hermon, nga mihugpa sa kabungturan sa Sion. Dito misaad, asa kini sa Sion, ang Ginoo sa paghatag sa iyang panalangin. Unsa nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios misad usab sa paghatag o kinabuhing walay katapusan sa Sion, iyang puloy-anan. Kung kita mo ato sa Sion, kinsa ang atong mailhan? Kung atong mailhan ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan sa Sion, makadawat kita og kaluwasan, kapasayloan sa mga sala, ug kinabuhing walay katapusan. Ang mga simbahan karon kaylap ang binuang ug bakak nga mga pagtulun-an. Ang Biblia, dili masabtan, pinagi sa kaybalo sa tao. Sa Revelation chapter 5, naisulat nga ang kaliwat ni David makatangtang sa 7 ka selyo ug makabukad sa linukot nga basahon. Dili kinibutang nga mahimo ni bisan kinsa, di ba? Unya, unsang matanga sa simbahan nga ang Espiritu ug ang pangasaonon nagtawag sa katawhan aron adtuan? Ang World Mission Society Church of God o ang simbahan din ng Dios Amahan o Dios Inahan nagtawag sa katawhan sa pag-anhi o pagdawat sa kinabuhing walay katapusan. Gidawat nato ang Dios Amahan ug naglakaw kita sa dalan sa pagtuo ubos sa mga pagtulunan sa Dios Inahan. Manghangyo kita sa Dios nga puna ng atong mga kakulangan sa balaang espiritu. Kung mabati nato nga kita nay sa laag o miagi sa sayop nga dalan, atong hangyoon ang Dios sa pagtul-id sa atong mga kasaypanan o sa pagdala kanato balik ngadto sa pagkamatarong aron dili gayud kita mawad-an sa gingharian sa langit. Nanginaot ko nga ang tanan natong langitong mga miyembro sa pamilya makahimo nini. Nagato kita sa Dios Amahan ug Dios Inahan tungod kay kita mga anak sa saad, ang kinabuhing walay katapusan. Nagalaom nga kitang tanan mosunod sa Dios Inahan ug makasulod sa walay katapusan nga gingharian sa langit. Gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.